Excuse me, ma'am. Okay ra ka, sir. Unsay problema? Kay paminaw yun ako na check-in yun na dire. Ay naa, sir. Nasa room 3. Ato lang. Anay na lang tuklab. Ay, kasi pagkaon na na. Sulod lang. Unsa yun ha? Murag diri yun to siya ni adto ba? Tan-aon lang ko ni ron. Magsusid yun ko. Excuse me, ma'am. Hey, pwede mo matana? Nalong i-inquire ba akong asawa? Kung natoy kauban laki, paminaw na ko, diri dito na-check-in. Pwede na ako ma-check sa inyo ang guest list? Okay ra ka, sir. Unsay problema? Okay ra kayo ko. Pero gusto na ko ma-check inyong guest list na kung nabay nakabutang nga Grace. Kaya paminaw yun ako, na-check-in yun na dire. Ano natin, sir, ha? Tanawon sa nako. Dugaya ba, anak? Unsa na, wala? Ay naa, sir. Nasa room 3. Ato lang. Salamat kay sa time ni mo na ako, gang, ha? Wala problema ko eh. Ha? Basta ikaw. Basta ikaw, tagaan yung tikag time permanente. Pero di ko gusto nga makabalo imong ba si kabalo imong bana ba nga. Dili, uy, ako pa. Kahawd na ko, kawais na ko. Inyo ra ba ka niya? Sakman ta si imong bana na. Di lagi na, sa ligi, good hugo. Tay ka. Basta. Nya, unsa man tang rasa mo out dire? Hindi na ay. O sige, pangita ka kasi imong bana. Wala ko lagi eh. Grabe, Hatag pagitag oras mo. Igang na kayo. Sige, pangita. Ano ka? Buwan ako kay igang kayo. Igang kay ka usahay. Naray panahon nga. Buknaw ka kadulog pero igang usahay. Nag-uol na ko ba? Kasi kung kalitrag abot imong bana ba? Hindi lagi na. Kasi nasundan ka. Wala ang gusto siya kabalo. Basta lang yun ka. Dugaya sa order na itong pagkaon. Uy, gigutom na ko ba? Bitaw na, guto na bitaw ay. Dugaya Hindi lang, paabot-abot lang kung takalali. Gutom na kay ko, hindi man pwede. Wala kang good. Ikaw na lang kung perminti atong kanon. Gusto ko pagkaon. Nanay na lang tuklab. Ay! Kasi pagkaon na na. Sulod lang. Tanawa lagi! Nag-usap mo madali! Love. Nagrupo rin ako sa thesis, nag-research me. Thesis? Unsa man eh? Patay. Huwag ni mo hipusa.